wa na boy baha diha. Mao gani nga ako pabor kayo ko nga imbestigahan ang flood control projects po diri sa Dakbayan sa Davao. Dapat imbestigahan. Ano mo pabor magkakasamang nung Davao man ka? Nadungog na ko manggo diha sa butuan nga ningon daw ka nga dili na daw ang ngayan imbestigahan ang flood control projects Davao kay matod pa daw kuno nimo nga ang baha wa mas Davao to mas Manila o sa katinood na. Kaya ako gusto ko na ito maimbestigahan. Sakto kasamang long. Unsa man ang mga Davaoenyo gusto mo nga magbutang taog pipeline gikan sa Manila paingon diha sa Davao? Pakitaan ko sa imong punto de vista. Ngano man nga ikaw diha naka sa Arimen Bituan. Ikaw magigusto nga kanana nga ikaw magigusto nga dili ang pag-flood control project sa Dakbayan sa Davao. Ngano man gusto, ngano di ba nimo gusto? Samtang ako nga taga Davao, gusto nako nga may imbestigahan. Sus, nabaliktad na ni karon. Ani magud siya kasamang dong. Ako unang-una dili sa nagpapahaba ta kay wa man kailan mga Duterte sa tuwa kasamang dong. Talidirato sa mga Duterte makaingon gid kang kung unsa tong project gitagana nga pundo para sa project like flood control gidapat yun maayo. Yes. Wa kurakuta tanawa. Tanawa ang kanang sa may Bolton area. Ang flood control diha kanang naay Davao River. Classic example kasama undong nga dili lamang flood control ang lagi mo kundi gihimo gid siyang parang baywalk ang dating tourism spot. Parang sinabi mo na tourism spot. Tourism spot, di ba? Ang river, ang Davao River, pwede na tato siya i-flood control, pero gidubli ang katuyuan, gihimo pag yung tourism spot. Lami kayo suri-suri dito. Mau ba? Unya, makaingon ka nga nanay gikurakot? Unya, mau na sa ingon ni anak nga punto. Dili na ka uyon nga imbestigahan hasta ang flood control project sa Dakbayan sa Davao. Mau na imong punto de vista. Siyempre naman. Paminawa nga ako ingon ini po ang akong punto de vista. Nganong ako nga taga Davao City dinhita magkakasama nagdako, dinhita magkakasama nagbatagbuot. Nganong gusto ko luyuan ni magkakasama nga kontrobersiya karon nga flood control projects sa tibuok nasod Pilipinas. Ingon ini Radyo Man Joel paminaw. Kay kini manggong way nga batasag sampataw. Sama aning Abante, sama ni Saldico, sama ni Tambaloslos. Gusto nako muari sila Andres Davao, sama ni Deputy Speaker Puno. Aribos Davao, imbestigahin ninyo ang 51 billion ka pesos nga flood control project sa mga Duterte dinis Dakbayan sa Davao. Ingon ini para inyong matugkad, para inyong mahibawan. Basta ako gusto ko nga maari sila dire. Tama nang giingon nila nga magkakasama nga imbestigahan ang flood control projects mga Duterte sa Davao kay para ang gusto nako Radyo Man Joel ang kamaturan mao magkakasamay mo patigbabaw. Ana ba?